Mayong buntag alang sa tanan nga mga kaygalaan o mga kaigsuunan ko. Ninintak na sa adlaw ukon unang adlaw nga igpapahulay sa ikalimang bulan sa maong tuig sa sa Lunarian kalendar o kon creation calendar. Wala ta nagsunod sa Gregorian calendar. Kay ugma maupa ang igpapahulay nga iya sa mga taga-Gregorian calendar. Apan alang sa mga creation calendar iya ni Amahang Yawa. Karon mao ang unang igpapahulay ni Amahang Yawa. Og ugma mao ang unang adlaw diha sa creation calendar ang Saturday. Niadtong katapusan nato nga igpapahulay atong Huwebes. Kagahapon mauto siya ang ikalima ka simana sa maong ikaupat ka bulan diha sa ato nga mga Biblia. Ug ang Saturday ikaduha ka adlaw sa maong weekly cycle sa creation calendar. Og karon mao ang unang igpapahulay sa kang Amahang Yawa diha sa creation calendar o kun diha sa atong mga Biblia nga kalendaryo. Ikalima ka bulan sa maong tuig. Apan sa Gregorian calendar ikapito na. Dunay 7 days ang adunay 2 days at 2 months ahead ang maong Gregorian calendar. Bosa ang mga tao magpili lang sila og diin ang sundon. Nga matod pa ni Amahang Yawa nga gibutang ko diha sa inyong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon. Busa magpili kamo diin ang ato nga sundon nga igpapahulay. Kay ang igpapahulay sumala sa atong review ni atong miaging kagahapon nga nagdala siya og unsa kabahin sa maong kaluwasan. Bosa, shout out sa tanan nga ania karon nagapadayon sa ato nga panagtuon. O dako kog pasalamat sa Kang Jane nga na-rescue ang ato nga live video. Kay nagtuo gyud ko nga kagahapon ra kutob ang ato nga live video. Apan salamat nga nagpadala siya og na-rescue ang maong live video nato. Andama ang inyong mga cellphone diha sa Hitouch Me. Pasaylo ako ninyo mga kaygalaan og mga kaigsuonan ko sa ako nga tingog. Tungod kay naigo gyud ko sa sipon og ubo. Apan bisan pa ni ana dili na makaulan. Naigo ko tungod kay gikan ko sa ako nga paguna labiyang inita singot kayo og bisag singot kay ko naligo ko tungod sa kainit sa lawas unya singot sab kayo og mao ni siya ang niresulta nakasala ko sa balaod sa maayong panglawas. Mao na usahay kalabanan sa mga katauhan excuse me diha sa balaod sa maayong panglawas nakasala. Busa sa dili pa ta maadto sa ato nga topic, do na tay review, do na tay kanta nga Hitouch Me. Andama ang inyong mga cellphone diha sa Hitouch Me. O magampo ta kay natong oras murag ning kawat na. Atong ibayaw ang ato nga mga kamot. Amahang Yawa.
Amahang Yaowa, Amahang Yaowa. Niningatak na sa kabuntagon sa unang adlaw nga igpapahulay sa ikalamang bulan sa maong tuig diha sa maong creation calendar o kon sa mga Biblia. Ania kami nagahimo sa pagdalayg sa imong ngalan. Kauban karon sa mga manulunda nga anas kalangitan. Hinaot pa sa gihapon Amahang Yaowa. Ang panalangin nga imong igabubo, panalangin nga pinasahi, amo kana nga maangkon. Maabli ang among mga hunahuna ug mga kasing-kasing. Ikaw nasayot sa among pagkinabuhi nining kalibutana. Busa amo lamang kining itugyan ang among kaugalingon. Kay kun wala ikaw, wala gayod kami arang mahimo. Amo kining pagadawaton, pinaagi usab sa pagpangayo sa imong anak nga dalaygon ug gamili nga mao si Rabaya usya ang ngalan sa kaluwasan. Hallelujah. Bosa, shout out sa gihapon sa tanan nga ania nagapadayon sa pagbantay gikan sa Baquio, Tagapulan, Borias, Cebu, bayong mas sa Manila. Ensing. Sa din? Ensing Salbay. Oh, sila ni Ansing. Hinaot pa nga ana-ana man ana-ana mo sa maayo nga mga panglawas. Og maingon man sa Cagayan, sa Bukidnon, nga kanunay usab nga nagasunod sila didto. Og maingon man sa dapit sa Iligan. Og maingon man usab diri. Og maingon man usab sa bagong nagpa-confirm kanako nga taga foreigner. Ang sanay taga Washington DC, kato si Lakor nga akong gidala kagahapon. Washington DC na. Kanang Moores Bay, asa nang Moores Bay? Murag naman na diya sa akong nakita, Moores Bay. Og ang taga Papua New Guinea nga karon bag-o lang na akong gi-confirm kay nagpa-confirm man siya sa iyang request. Busa akong gi-confirm. Dayon ning message siya nako, hey. Busa nag-message sab ko niya. Hinaot pa nga bisan dili siya ka sabot apan tingali sa ubang mga bahin masabtan niya ni. Og moadto ta sa ato nga kanta. Magjuit mi ni Alite Montuerto Suarez sa kanta nga He Touched Me. Diri ka. Di ana masinto kaya. Siya kung bayahin the load of guilt and shame. Then the hand of Yahushua touched me, and now I am no longer the same. He touched me. He touched me, and all the joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched me and made me whole. Since I met this blessed Savior, since He cleansed and made me whole,
him. I shout it while eternity rolls. He touched me, oh, he touched me, and all the joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched me and made me whole. Something happened, and now I know He touched me and made me whole. Thanks for watching. Salamat sa ato nga gikanta karon. Hi, my name is Matilde. I'm a Ang ako nga tingog, gipugos na lang yun ako. British International School of Kay Phuket, and I'm actively part aron of the yun Reserve ang Scholarship Program. Jewit Along with that, matuman. I am involved in multiple extracurricular activities. Sa such as wala the pa Scholarship madaot ang Project. atong tingog. And this year, I'm also Wala part of the maka-Jewit. graduation committee for the class of 2026. Karon nga daot-daot na hinoon ang ato nga tingog, mao pa hino ay pagjuit. Apan okay ra gyapon no, di ba? Og shout out sa tanan. Ang maong alawiton nagahisgot may tungod nga aduna type mga iliyata nga hikapon. No? Touch matod pa sa ato nga health lecturer ang usa sa sikreto niya nga kana bitaw magkanvas siya maura gyud kuno ng touching. Nakainomdom mo sa sugilano ni Rabayaw siya nga nagapangayo siya sa mga balatian ug ang handom sa usa ka balatianon nga tao nga makahikap lang yun kung unta siya sa kupo, maulian siya sa balatian. Busa, bisan sa kadaghan sa mga tao, miliot-ot yun siya. Og, nahikapan yun niya ang maong ay sinina ni Rabayaw siya. Kaya dito sa ilang dapit, ang ilang mga sinina, puros mga tagas. Murag, pareha sa mga Muslim ba? Mga babae o laki, mga tagas. Kanya, iyag yung nahikapan ang sid-sid o konborlas sa sinina ni Rabayaw siya. O, ang iyang balatian, daon sa, diha dayon siya na ulian. Moinong dan aduna sa daghan nga mga tao karon nga nagasunod-sunod sa maong hitabo. Makainomdom ko mga kikalaan o mga kaiksunan ko nga gipos nga gilayungan ang ilang ginaampuan. Ang uban ginakarga man to siya sa kanang unsa na ilang gikargahan, ang uban gilayong mukabot gyud sa ilang ginaampuan aron lang gyud siguro nga mapanalanginan sila. Kay mao may ilang pagtuo nga makahatag og kaayuhan. Apan di kausa nga gipos nga samtang sila naglayong, nahagbong ang ilang gilayungan. Na, gano man, wa man gud na'y kinabuhi. Dili sino sama ni Rabayaw siya. Nga siya mismo mulihok, makaibalo, ug unsa ang anaa sa imong una-una. Ingon ni ana, apan karon ang moderno kay bisag di mo lihok ang mga tao, bisag mga maalamon na biktima. Mao nang giingon diha sa Usyas.
nga nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Mga igala o mga kaigsonan ko, buot ko lang balikon ang ato nga eksperyensya kagahapong adlaw nga ako nga gibiyaan tungod kay nakabsan ta sa maong panahon. Nga dito ta motalikod sa ato nga eksperyensya ni likor may tungod sa negosyo. Og tungod sa maong negosyo, iyang dimensyon dito ang maong tithes 10%. Di ba? Ato manggibasa ang iyang kanang komentaryo. Iyang ginaisgutan nga pinaagi sa maong ikapulo diha nahimong negosyo ang maong relihiyon. Akong gipangita ang maong papel ani ara. Akong balikon kay maura ba gyud ni? No, maura ba gyud ni ang kalabanan nga na mindset sa mga katawhan nga ang reliyon o sa kanegosyo. O tingali mausap na ang nakita. Ilabi na ko na ay mga eskwelahan, na ay mga hospital. Makita nimo nga kung dili buhaton ang maong pagnegosyo, dili mahitabo nga mahimong matahom ang maong iglesia. Dili mahimong nakay eskwelahan. Dili mahitabo nga nakay mga hospital. Busa musulod yun ang maong negosyo. No? Diya. It's clear. No, tinaw. Matod pa niya that he bid not to offering nga gidili gyud kuno ang maong offering 10%. It means that aluwa and religion a big business. Pero dili aluwa na ang iyang gisulata, ako ray nag-change na. Gibalik na ako ang original. Aluwa and religion a big business. Busa imong masuta nga kini si likor walay gibarugan nga pundok. Kay tungod iya mang nasa iyang hunauna ang pulong nga negosyo. Busa wa ni siya hatag-hatag sa maong 10%. Nga sa laing pagkasulti mao kana ang naisulat diya sa ikapulo. Ay sa Malakyas nga mao ang ikapulo. Atong basahon na basi og anaasab ni sa atong mga una-una kay daghan na ba kayong manggipos nga kana may tungod sa ikapulo atakihon ang SDA uban pa nga naghatag sa ikapulo pero laban ang SDA mag-atake ani sa mga RCC. Atong tanahon kung dili bata ang ngayan nga muhatag sa maong ikapulo. Malakyas 3 versikulo 10. Dad-a ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan
Ang pulong dada, sugo dili. Ang sugo, klaro kayo. Ikaw, ako, ginasugo nga ang ikapulo atong dadon. Nan karon, kung dili nato dadon ang iyang sugo nga ikapulo, obligasyon na nato. Dili man siya mamugos nga kundi kamuhatag prisohon. Apan tingbon kana unya sa diya nga mubalik siya. Ha? Tingbon na unya sa diya nga mubalik. Tingali pila na kay gayon nga gikan pa sa sinugdanan sa ato nga kinabuhi wa gyud tay hatag-hatag niya ng mga butana. Niya unsa ang pagka inunta nga delikado nga kahimtang sa dili mohatag og ikapulo. Compulsory kana siya. Obligasyon sa tanan nga mga magtutuo. Niya makapangawat ba di ay ang tao sa alua? Ikaw nag-angkon ka ba nga anak ka sa alua? Kay kung dili ka anak sa alua, ayaw paghatag kung anak ka ni Satanas. Klaro na. Di ba? Makapangawat ba di ay ang tao sa alua? Nan karon ug di ka muhatag, klaro nga dili ka iyang tao. Kinsa man kang tao, akang Satanas. Mao na. Kini si Likor. Tingali, og nakasabot man ka Brad. Ako lang gi basa ang unsa ang katinuoran sa imong gisulti nga 10%. Kanang ikapulo. Kung nakasabot ka. Mao na siya. Nga kung ikaw tao sa alua, muhatag ka. Apan kung tao ka, kung dili ka tao, iya ka ni Satanas, ay hatag. Padako diya sa imong negosyo. Sunod. Unsay gingon? Bisan pa ni ana kamo nangawat kanako. Unsa di ay? Kita nangawat kaniya. Sa unsa nga paagi? Kay wa man ta maghatag og ikapulo. Pero kung naghatag ka, salamat. Apan apan kamo nangawat, kaapan kamo nagingon, unsaon namo ang pagpangawat kanimo? Unsaon mga tao nga walay kasayuran, unsa hinungdan nga nahimong tawatan? No? Unsay hinungdan nganong nga nahimong kawatan? Muna ang ilang pangutana, unsaon namo sa pagpangawat kanimo? Ilabi na naning kusog kayo mga tarungan nga wala na nang ikapulo. Sa una pa na sa mga taga-Israel, sa una pa na panahon sa mga Libihanon, apan karon wala na. Mangita dayon og katarungan nga wala na ang maong ikapulo. Ha? Sunod. Sa mga halad
kamo nakapangawat kanako sa mga halad o sa mga ikapulo o sa mga halad. Nagpasabot nga duha ka butang nga diin kita nakapangawat. Una, maong ikapulo. Sunod, mao ang mga halad. Kay matod pa ni Likor, iyagod ko no ang tanan nga mga butang. Bisan pa ang tibuok kalibutan, the world is mine. Nya ngano man kuno nga maghatag pa sa maong 10%. It's clear. Matod pa niya. Basig na asab na sa ato nga panghuna-una. Kita gitugyanan ta sa maong butang. Bosa ang kining maong butang nga iyang gitugyan kanato ato sabning iuli. Pinagi sa ikapulo og mga halad. Mao na nga ang atong health lecturer. Doon na siya pangutanan ako. Unya kita, wa man lagi ta maghatag sa maong ikapulo. Kusobra pa. Ang ikapulo alang sa pagsabwag sa maayong balita. Nag-ingon si San Pablo nga ang magsasangyaw magakuha sa mga maayong balita pinaagi sa mga halad o ikapulo. Ingon ko sobra pa diha. Kaya ang imong bahin, imong kwintahon ang imong income. Kung pila ang imong income, ang gross, dayon kuhaan sa net. O kanang net, mao na siyang kuhaan sa ikapulo. Ingon ko ang atong gibuhat sobra pa diha. Sa ato pa kay sobra dala na ang halad. Tanawa ra. Ang usa ka bulan sa pagmantala sa ato nga live video, pila ang magasto daan? Ha? Pila magasto? Samtang ang imong income short. Pero dako ang ato nga nanghatag pinaagi sa paghatag, pinaagi sa pag-load nato sa ato nga live video. Kay 10% pila may maiguan sa maong 10,000. 1,000. Pila lamang ang ato nga income sulod sa usa ka bulan. Ang akong senior 3 ka bulan 3,000, matag bulan sa ato patag 1,000. Sa ato pa dunay 300. Kulang pa sa load. Kumaw na ang atong ginabuhat sa pagsangyaw sa maayong balita. Mao gani hinungdan nga usahay magka-short ta. Usahay dili ta gamit sa ato nga live video. Dili ta makamantala tungod kay na short. Apan magpasalamat lang ko nga adunay usahay nga makapa-suportar, mariskyo sa magkagahapon. Abinakog dito ra kutob. Apa niabot ang maong panalangin nga nakahimo ta karon. Ingon niya na nga kun ang maong
pagdala diha sa maayong balita. Kung dunay na matikdan nga kini usahay gihimong negosyo ang maong relihiyon. Kay nakita nga nangadato ang mga unsa man ang mga pangulo sa maong relihiyon. Apan sa unang mga panahon, ang korupsyon diha na panahon ni Nehemias. Nga ang maong ikapulo wala gihatag sa nagdunay mga trabaho diha sulod sa iglesia. Kaya ang nagtrabaho diha sa iglesia adto na sila bahin. Sama sa tresurera. Ug uban pa nga mga anaa diha sa maong iglesia. Karon kay anaa ang maong kurinti, ang bayro nun diha na siya pagakuhaon. Ang maong mga magkalawit, mga singer, doon na sila'y bahin. Apan ang ato ro mga singer wala oy. Voluntary ang ato nga mga singer. O doon naman kaning doon ay mag-sponsor. Ingon niya na dili maayo ang pagdala diha sa maong tipiganan sa iglesia. Nga dada ang mga ikapulo didto sa asa dadon tipiganan. Asa pa ang tipiganan? Ang iglesia ana kanay kay nahulog ka na nga aduna na siya tipiganan. Og mao ka na usahay nga atong nakita nga ang mga seventh day adunay mga faction. No? Tungod kay adunay mga nakadiscovery nga wala maayong pagkadumala. Ingon niya na hinaot pa'y gala nga ato kining nasabtan ang maong bahin sa ikapulo. Gusto makatanga mo atog langit. Wala ra ba'y kawatan nga makaadtog langit? Diba? Nya, ang atong handom nagsigita og simba. Unya, walay klaro ang ato nga paghatag sa atong ikapulo. Basta lang kay nabasa nga ikapulo. Unya, wala day klaro ang paghatag nato sa ikapulo. Ug nahimot ang kawatan kay wala makahatag og ikapulo. Wala makahatag og mga halal. Niya, nasayod ba kamo? Unang Korinto 6 versikulo 9 og 10. Nasayod ba kamo? Nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa kinarian sa aluwa? Tiyan mo na? Nagpasabot nga kung ikaw wala maghatag niya ng maong ikapulo nga atong obligasyon. Dili din na matarong. O dili makasulod sa kinarian, sumala sa giingon ni San Pablo. Sunod, ayaw kamo pagpalimbong. Usahay ang atong kaugalingon, ang kasing-kasing nato malimbungan. Nga naman, kaya ang atong kasing-kasing usa sa mga maglilimbong. Na kainom mong Sapira o Ananias. Sa wala pa moabot kanila ang maong bahandi, nisaad sila nga ilang ihatag ang ilang bahandi. Apan sa diha nga niabot na ang maong bahandi, nabaligya nila ilang kayutaan. Ila bang gihatag? Wala. Wala. Ang ilang saad, wala nila tumana. Unsa na itabo pagduaw ni Pedro?
Diya naunsa sila nangamatay. Nagpasabot nga kung kitang adunay saan ilabi na sa ikapulo, di man siguro ta mamatay karon. Apan tingbon kanaon niya. Sunod atong basahon. Kadto sila si Ananias ug si Sapira gilimbungan sa ilang mga kasing-kasing ug nagkasabot sila. Sunod, walay mga makihalawason o mga tigsimbag mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan o mga dalo o palahubog o tigpasipala o mga tulisan nga makapanunod sa ginarian sa Alon. Ba't tinaghana? Di ba? Hinaot pa nga ato ning malikayan ang maong butang ilabi na diya sa maong ato nga obligasyon sa ikapulo. Bosa mubiya ta diya, mupadayon ta sa ato nga topiko, link na siya sa maong Mother Church Commission og ako kanang gi uluhan sa ako nga post nga baptism. Ngano man atong giputol ang ato nga topic kay nakabsan ta og panahon mahitungod sa bautismo. Adunay nagkalain-lain nga mga bautismo ang gihimo. Adunay mga tao sa dito pa ko sa Negros. Amot lang karon dire sa Mindanao. Aduna nilay dihay pundok nga giingon nga bautismo sa kalayo. Fire baptism. Ngkoy. Kay mabasa man pud sa Biblia nga si Rabayaw siya nag-ingon nga ang akong igabautismo kaninyo mao ang kalayo. Di kalayo pod. No? Wagin na masabti. Unsa ka na nga kalayo? Giliteral. Apan amaong bautismo daghan kaayo ang nagahimo nga wa gyud pa makasabot aning bautismo. Adunay uban nga kaduhan na magpabautismo kay aron lang gyud kuno makasulod sa ginharian sa aluwa. Kay matod pa ni Rabayaw siya kang Nicodemo nga kung ikaw dili mataw pag-usab sa Juan 3 versikulo 3, dili ka makasulod sa ginharian. Busa nagpabautismo ilabi na sa mga backslider. Nagpabautismo pag-usab daghan kayo ang wala makasabot ilabi na ni anang Trinity niata sa atong presente. Kagapon nag-ingon ko nga tingali bisan pa og usa ka oras ang pagsaysay sa mahitungod sa bautismo di pa mahuman. Apan ato lang ni nga laktod-laktoron ang ato nga pagtuon karon. Ato nga hinumduman nga ang mga apostoles ang ilang bautismo nga ginahimo wala ang ginasugo
nirabayaw siya sa diya nga wala pa sa mukayab sa langit. Ang iyang gibilin nga pulong ngadto sa mga tinunan. Unsa ganito? Mao kana siyang komisyon. Kung inyong tanawon ang inyong mga Biblia sa Mateo 28:19, ningon, og siya miduol, og mingon kanila, ha? Og siya, tanawa ang inyong uluhan da sa maong Biblia ninyo nga sinibuano. Ang iyang uluhan, ang tugon ni Yaosya ngadto sa napulog usa. Unsi na lang sila kay wa naman si Judas. Si Pablo ulahin naman siya. Og siya nag-isip siyang kaugalingon nga mao ang ikadosi sa mga apostolis. Bosa kay tinawag man to si San Pablo ni Rabbi Yaosya nga mao ang muwali sa iyang ngalan nga Hebrewanon sa mga tao. Di ba? Kan mo may nabati ni San Pablo ang sinultihan nga Hebrewanon. Bosa nag-ingon si Rabbi Yaosya kang Ananias nga adtua siya kay mao kini siya ang galamiton alang sa pagdala sa ako ngalan. No? Kaya nabuta man to si Pablo. Busa giayo. Bona siya. Nga ang komisyon, ang tugon sa napulog usa. Nga nag-ingon. Nga busa panlakaw kamo. Himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og tanawa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Lan karon. Doon na ba tayo mabasa nga mga apostolis ang mga tinunan sa diya nga nagbautismo sa ngalan sa Amahan? Sama karon nga ato nga mabati sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tumuok sa tubig. Nabati na. Ato bang nabati nga doon ay mga tinunan nagbautismo na? Ha? Wala gyud. Ang buot bang sabton nga ang mga tinunan wala mutuman sa maong sugo og kita nga mga moderno karon. Mao ang nakatuman sa Mateo 28 kay gibautismohan sa ngalan. Mao kana siya ang usa ka butang nga wala gyud masabti sa mga tawo nga nagahimo ni ana. Sumay-sumay nga bautismo. Ang ibautismo mao ang ngalan. Dili ang tubig. Atong sabtan. Ang sugo bautismuhi sa ngalan. Busa ang tubig silbing secondary na lang na siya. Ang ngalan mao ang pinaka-importante nga mao ibautismo ngadto sa mga tao. Tanawa ras Pilipi ug ang Hinoko. Sadya nga ang Hinoko nagalingkod sa iyang kalisa, nagbasa sa iyang kanang scripture. Og pagbasa niya, si Pilipi gisugo sa maong manulunda adtua ang maong Hinoko. Og giadto ni Pilipi
Unsa ingon ni Felipe? Nakasabot ka ba sa imong gibasa? Unsa ingon sa Eunuko? Unsaon nako pagpakasabot kon walay magtudlo kanako? Mao na. Nga ato nga itudlo unsa ang bautismo sa ngalan. Daghan kayong mga nabautismuhan, mga linibo dito sa Masbate, Gipos, mga linibo ambot og makatubag baka kinsa ang ngalan sa amahan og nabautismuhan baka sila sa ngalan. Ingon niya na ang pagbautismo di ay sa ngalan mao ang pagpasabot ngadto sa mga tao unsa di ay ang ngalan. Og sa nagdagan ang maong kalisa kay nakasabot naman ang maong Eunuko. Pagkakita sa tubig unsay giingon ni Felipe, karon kay anaa may tubig. Unsay mong una-una? Magpabautismo ko. Ingon ni ana. Nga mauinungdan nga sa pag-adto ni Pablo sa maong dapit dito sa Episo. Nangabautismuhan sila. Apan wala sila makabati, wala sila makadungog. Og doon na pa di ay espiritu. Kay wala pa sabta sila mahitungod sa bautismo unsa ang maong espiritu, unsa ang ngalan sa amahan, unsa ang espiritu. Hinaot pa mga higala nga makasabot unta ta karon aron madawat nato ang Espiritu Santo nga bisan walay tubig nga bautismuhanan apan pinaagi sa pagpakasabot nato sa atong pagtuon karon ikaw na bautismuhan na. Pwede na sab ka itunlod sa tubig nga literal. Kay nakasabot ka. Unsa may giingon sa maong buhat. Gis versikulo atong sugdon sa 43. Ato na ning gibasa gapon. Nga bisan pa walay bautismo sa tubig sama sa pag-adto ni Pablo nga nangabautismuhan sila sa tubig apan wala makasabot sa maong bautismo busa giusban pagbautismo ang mga tinunan. Ang tinunan pulong tinunan dili kay ang 12 ra ka apostoles. Tinunan man to gyapon sila. Kung ikaw nagatuo kay mo isugo nga himuan ninyo mga tinunan ang mga kanasuran. Busa kung ikaw nagatuo ug ikaw nagadawat sa mao nga mga pulong usa ka sa mga tinunan. Busa niya itong higayuna nabautismuhan sila sa maong tubig apan ang nagabautismo diha sa ngalan mao si Pablo. Tiyaw mo na. Kay giunsa lang kapod sa mga uban nga mga apostoles pag kanang pagbautismo sa ato ra ba nga mga kanang mga liman. Kugyan na ba kaayo pod sa sulwining may mong tapnat sir apan ang gimpambautismuhan
Tungod kay wa makasabot. Pila lang ka mga binulan nangawala. Apan kung ikaw nakasabot sa pagdawat kung nabautismuhan gyud ka sa tinuod nga ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu, walay bisan kinsa nga maka babag kanimo. Dili ka mapukan sa mga pagsulay nining kalibutan. Tanawara unsay giingon ni San Pablo, og si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol, nagagda sa mga katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang yausya, og sa ilang pagkadungog niini, tiyan mo na, og sa ilang pagkadungog niini. Sa ato pagiayo pagpasabot ni San Pablo ni adtong higayuna sa ila. Sila gibautismuhan sa ngalan. Tiyan mo na, niya ng higayuna gibautismuhan sila sa ngalan. Kay ngano, og sa ilang pagpakadungog ni ini. Diya dayo na. Nga mo pa ilang pagkaibalo. Unsa di ay ang Espiritu Santo. Og imo nang basahon, diyan ang higayuna na dawat nila ang maong Espiritu. Kay nakasabot sila. Kay gisaysay pag-ayo ni Pablo nan karon ang mga hintil makadawat ba sa Espiritu Santo? Ang mga hintil makadawat usab bisan pa og dili mabautismuhan kon nakasabot nga nabautismuhan diya sa ngalan. Ha? Atong basahon sa 43 sa 8 sa buhat. Atong sugdon kay mao man ni ang biya nato nga verse ni adtong kagahapong adlaw. Mao ni siya ang titiks nako kining buhat 10:43. Niya. Kaniya ang tanang mga propeta nang himatuod nga ang tanang magatuo kaniya magadawat sa kapasaylohan sa mga sala pinaagi sa ngalan. Sa dekani ang magatuo kay daghan ang nabautismuhan sa tubig nga walay pagtuo. Walay pagtuo. Mao hinungdan nga pila lang kabulan nga matod pa sa maong naisyo karon nga nagpabautismo raman ko kay gihatagan man ko kwarta. Diya mo na kay sulwining man aron ma-promote. Mao na siya. Doon ay nagpost ana usa ka vlogger yang gi-interview ang maong nangabautismuhan nga nagpabautismo lang kuno tungod kay gihatagan siya og 100 ba to na mao na siya og madawat ang kapasaylohan sa mga sala pinaagi sa iyang ngalan. Karon
mangutana ko ninyo. Unsa nga ngalan kanang anaa kanimo karon? Ha? Aduna ka ba'y pagtuo nga ang ngalan nga makapasaylo sa sala nato mao kanang ngalan nga gikan sa langit, nga usa ka ancient Hebrew nga mao si Yahusya, nga mao ang ngalan sa kaluwasan nga iya sa amahan. Ang ngalan sa amahan mao si Yaowa, nga nabati ni Apostol Juan Revelador, nga nabati niya ang mga manulunda nga nagingon hallelujah. Short word sa Yaowa, hallelujah. Prising pagdalaig kang amahang Yaowa. Si amahang Yaowa mao ang kaluwasan. Mabasa sa Exodo, ang iyang ngalan usa sa mga kaluwasan. Exodo, kundi ko malimot, kung nalimot ko, sorry, 15 versikulo 2 atong bata tanahon. Niya, si Yawa mao nga akong kaligunan o alawiton. Unsa gani? Si Yawa mao ang kaligunan og alawiton. Sunod, og nahimo nga akong kaluwasan. Mao hinungdan nga iyang gihatag ang iyang anak, nagdala sa ngalan nga Yao siya. Short word sa Yaowa, Yao, dayon siya kaluwasan. Nagpasabot nga kana nga ngalan iya sa amahan. Di ba? Si Rabayaw siya sa dinis kalibutan, nga mato niya ako miyani sa ngalan sa akong amahan. Apan wala nato siya dawata, walay pagtuo. Busa kay walay pagtuo, walay Espiritu Santo, og nangabautismuhan sa tubig, dali rang nawala. Tungod kay walay balaan nga espiritu nga nagadiktar sa iyang kinabuhi. Atong tibason pagbasa sa 44. Samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikunsa diha sa tanan nga nakadungog sa pulo. Unsa gani? Mikunsa ang maong Espiritu sa tanan nga nakadungog. Talagsaon, di ba? 45. Og ang mga magtutuong may circumcision nga nanguban kang Pedro, kana may circumcision mauna siya ang mga Hudiyo nga mga limpyo nga mga tao, kay mao man nag-iisip sa unang panahon ang mga Hudiyo mo limpyo, kay mga tinuli nga mga tao kanang pulong circumcision. Pero kung dili ka Hudiyo, wala kay tuli, gitawag ka og hintil. Ingon niya na atong ipadayon, natingala og ang mga magtutuong may circumcision nga nanguban kang Pedro, nahatingala
nga ang gasa nga Espiritu Santo gibubo man bisan diha sa mga hintil. Ti aw mo na naabay tubig yatong igayon na. Diha ba sila sa bautismuhanan? Diha ba sila sa dagang tubig? Gibubo nga naman tungod kay aduna sila pagtuo. Bisan pa kung ikaw nabautismuhan sa tubig, wa ka kahibalo sa matuod nga ngalan sa Amahan. Wala ka mahibalo sa ngalan sa Espiritu. Wala ka makabaton, wa ka makadawat sa balaan nga Espiritu. Busa na tingala ang mga Hudiyo nga nanguban kang Pedro nga mismo di ay ang mga hintil pwede rang makadawat. Tungod kay unsa mas mituo pa sila, nahimo silang mga magtutuo. Igala ang ato nga mensahe kung ato ipadayon, kwao nato ang punto. Sa 46, kay sila nakabati man sa mga hintil nga nanaglito sa lain nga pinulungan o nagambahan sa aluwa. Unyas si Pedro mingon, andam ba? Kinsabay makasalanta? Usa dayon gibautismuhan sa tubig. Mao nang sa unang mga panahon, sa nahimo pa kong liman, sa magkuha kong desisyon, ako nang reviewhon, akong pangutan o nakasabot ba mo? Sa atong natunan, nasabtan ba ninyo? Nag-ingon si manalag na Isayas nga ang mutuo dili magdali. Busa ni atong higayuna, nangutana si Pedro, aduna ba'y makasalanta sa tubig aron dili kabautismuhan sila? Nga na nagpakadawat sa Espiritu Santo. Mubalipad pa ta? Nga dili lang ta mo pabautismo? Requirement na siya. Nga kinanglan nga tapos madawat nato ang Espiritu Santo. Kana bang nakasabuta? Pwede na. Dias tubig. Apan lahi karon. Maguna ang tubig. Bisag wala pa makadawat sa Espiritu. Ang atong oras dili na mutugot. Hinaot pa nga nasabta nato. Pwede mong makapangutana nako. Dahil comments diya. Pangutana mo. Kay kung wala mo wala mo makasabot. Aron nato madawat ang maong balaan nga Espiritu Santo. Og atong iduko ang atong mga ulo. Amahang Yahuwa. Amahang Yahuwa. Amahang Yahuwa. Nini nga takna sa kabuntagon sa naunang adlaw nga ipapahulay sa ikalimang bulan diya sa maong scripture calendar. Aniya kami nagabayaw sa among mga kamot og nagapasalamat kanimo nga ikaw mao ang aluwa ni Abraham, ang aluwa ni Isaac, ang aluwa ni Jacob, og amo usab ikaw nga aluwa. Hinaot pa amahang Yawa nga masabta namo ang mga pulong karon og mahimo kaming mga kanakan sa imong atubangan. Madawat namo ang balaan nga Espiritu Santo nga mao ang imong gisaad og ikaw magauban kanamo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Hallelujah. Set out og shalom.
Maayong buntag kaninyong tanan.